Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon natong ipangaliya sa Ginoo niining Biyernes sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw. Naunta makabot ang kalinaw kahusay sa kalibutan aron kuha agyutay kining ato karong krisis o kalisdanan labi na ta dinhi sa Pilipinas. Ang ato sa duntang mga leaders sa gobyerno, sa simbahan, magpakabana kanunay sa panginahanglan sa atong mga kabus nga mga Pilipino kaigsuunan nga nag-ilaid na tumang kalisod karon. Ato sang pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi labi na gyud sa pagsuporta nining atong fundraising sa atong raffle tickets para sa atong pista o mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya usab na ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, naghatag ikaw sa sakramento sa Pasko, diha sa bag-ong panagsabot sa kaluwasan sa tao, ihatag kanamo aron ang gisaulog namo diha sa pagtuo, sundon unta namo diha sa pagbuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro o si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduceo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tawo nga nabanhaw sa Jesus ug nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw, sanglit gabii naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe na noo,
ug ang gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hodeo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Caifas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa Pangulong Pari. Ilang ipaatubang kanila ang mga apostoles ug gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo o kinsa mangalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakul, ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom, sa ngalan ni Jesucristo ang Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Sa Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mainang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini,
katingalahan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuko, nahimong uluhang bato sa kanto. O Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka namo ang kauswagan. Daygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios, o gihatagan kita niya sa kahayan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuko, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini, nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag Kaluha, si Nathanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila miingon, muuban kami. Busa nanlakaw sila og nanakay sa sakayan apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarug si Jesus didto sa lapyahan apan wala na makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayod. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot
nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kamitros lamang sa pagkawas na nila. Nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya mingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro og gibiran niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, usa ka gatos ug kalim-an ug 3 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya mingon sa Jesus kanila, dali ngari og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang paan o gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghan karong mga katawhan nga moingon di ta motuo nga naay impierno o kaha naay langit, kay wa gyoy patay nga nibalik. Nga mo na si Jesus iya ginang kay nagsugod pa man sa una nga maong mga panultihon, iya gyung gipamatud-an nga gilubong siya, nabanhaw siya og ni pakita sa makadaghang higayon sud sa 40 ka adlaw sa upa siya musakag balik sa langit. Nagpakita siya nga gipakita niya ang usa ka patay nga nabanhaw. Linyay mong tupad na nituo ka na mabanhaw ta. Ingna, tuo na ka. Di mong tuo gyapon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo o gihisgutan po na diri sa pag-istorya ni Pedro o sa mga katong nagpabilanggo nila, ang bato nagisalikway sa mga magtutukod na himong uluhang bato sa kanto. The stone rejected by the builders has become the cornerstone. Sa may pasabot ana, magbantay ta kay basin o gisalikway nato ang labing importanteng bahin sa atong kinabuhi. Ug unsa man na ang atong kalag. Ang mga tao karon apil na ning nanimba, hasta ning nagwali. Gamay kaayog bili ang gihatag nga pagtagad sa kalag. Mas grabe gid ang atong pagtagad sa atong lawas nga sooner or later malata ra gyud. Hilingay mong tupad. Ing na malata ra nang imong lawas. Malata ra na. Anha ta diha magsigig gastog dako gikan diri hangtod gyud lapalapa. Hala gyud siging gasto daghan kayong gipamutang ana para sa lawas. Himog balay nga dagko kaayo, bisag wa nay hapit taong gapuyo, hala dagko kayong balay, himo anang pangural anang ilang yuta, bisag hapit o anay agianan dito sa kilid, kuralon gyud, butangan pa gyud plant box, kay para lang gyud iyan ang yuta, bisag piit na kaayo, bisag e-bike, maglisod nagsugat, sige yung pangural kay para nis akong lawas, aron komportable gini akong lawas. Kung nalimot siya nga inig kamatay na anang lawasa, usahay isuod na anang murag rapon nga gamay kayo. Usahay ibutang anang naang lubnganan nga purting gamaya. Butang ra naglungon nga purting gamaya. Ang gikinahanglan ra gyud lawas, gamay ra kaayo.
Pero atong gitagaag dako kayo. Naagoy tagpila na kamansyon karon. Pangawat anang kwartang bilyon, trilyon para nis akong lawas sa future sa akong lawas. Unya dito inig-inding mga daot na rabakay na sila rog lawas. Wa na gani mo pakita ang uban. Bisigi nagpangitag asa na mobalik ra gina sa grapon nga gamay kaayo. Kini bang atong gitagaag dako kay pagtagad usahay wa day kapuslanan. Nya kining atong gamay kaayog paggitagad ato gamay kaayo nga mao nga atong kalag ang atong espiritu nalimot na tag-unsay iyang gikinahanglan. Unsa may gikinahanglan sa atong kalag? Una, kinahanglan wa gyud untay sala nga motapot diha kaniya. Nilingay mong tupad. Wa kaysa. Oh, ana. Ang sakto unta to gastuho nato tanan nga atong bahandi, gamito nato tanan natong katakos ug tanan natong mga talents para pagwagtang sa sala. Kana untay sakto. Magpuyo-puyo naman hinuon, mag-premarital sex manoon, mangabit naman hinuog porting daghana, maunang mo manguha na sa kwartas iyang gilingkuran nga panudlanan kay para idatong sa kabit, magsugal naman hinuog maayo, mosuyop pagyug maayo, maunang dagko na kaig budget, nag-effort aron lang maimpyerno. Mag-effort unta ta aron ta malangit. Mailhan na nato kanang panahon sa eleksyon, makita gini mo diha kinsay impiernohonon nga kandidato o kinsay langitnon nga kandidato o kandidata. Panahos eleksyon. Karon sunod tuig kay eleksyon naman 2028. Karon gasugod naman gani. Mailhana ninyo ang mga yawanon og langitnon. Gusto mong ako mong tudluan? Ha? Gusto mo? Panahon magkaduol ng eleksyon sama karong tuiga, dol-duol naman ron. Kuha naman, murabag kung sa kuan pa, kung sa kabuntagon pa, ni bidlisyo na ba? Ni banag-banag na ang eleksyon. Pero mukuha na gini, musidlak na gini, 2027, next year. Karon ni bidlisyo na, tanawa. Unsay mga batasan nila? Una gyud, magsige na sila og gitawag na nato og kana ganing publicity. Magpa-publicize na sila bisag unsang paagiha basta ma-publicize lang. Mao na karon kanang matud pa gani sa ubang komentaryo, apil na gani ang mga justices sa Supreme Court kaniadto ningon ang gibuhat kuno diha Rose Congress anang impeachment is publicity lang. Gusto lang gid sila ba nga ma-publicize bahalag unsang paagiha. Ana nya mamutang na sila sa ilang mga naong diha anang mga kanang mga daghan kanilang mga tarpaulins unya pangangkon ana mga proyekto hala pangangkon magsige na sila bandilyo sa ila kunuhang mga accomplishments ana mao na sila publicity mo na una kaduha kusog na kay na silang manghatag og kwarta gyud unya naa ginang pulong ayaw kog kalimte nya kadtong ilang kwartang gitunol-tunol nimo kasagaran ato kinuha ra sadto nila gikan sa imong buhis. Ang imong buhis nga sige nimong hatag nga gipursa jud kag hatag kay gididaka na kadaan wa pa gani ka kapalit gididaka na ka o pa kakadawat sa produktong imong gipalit gididaka na kas buhis mo to iyang gikawat nya iya sa kang hatag-hatagan inig panahon nas eleksyon. Manghatag gina sila. Unya ikatulo, kusog kay na silang manaot sa ilang kaatbang. Mangita gina silang paagi nga mabati ang ilang kaatbang. Di sila ka-appreciate nga sila dunay gitawag og gift of the love to serve.
Dili sila ka-appreciate ba nga mualagad sa dining akong kontrapartido. Dauton gina nila, dauton to the max. So kita gani mong taong kusog kaayong magpapublicize sa iyang kaugalingon, nya manghatag dayong mga pabor-pabor, mga kwarta, ambot apil ba ng mga ayuda, o niya manaot, manglutos, manglisod-lisod sa ilang mga kaatbang, kana ayaw ginagbutari. No? Ayaw ginagbutari. Nanuman, maunay pinakayawa nga mulingkod sa atong gobyerno. Lagi. Tanawag unsay gibuhat ni Kristo, unsay gibuhat sa mga apostoles. Unsa may ila? Dili publicity, silent service nga matod pagani ni Kristo, ug unsay gibuhat nga maayo sa imong tuong kamot, ayaw ipahibaw sa imong wang kamot. Ayaw pag sangyaw nga nabuhat na nimo. Muna sagad gyud aning nagbuhat sa Dios nung buhat, masalikway gyud kay nganuman di man mailhan. Sa sinugdanan ba dili mailhan. Pero inigawas nas kamatuoran. Mura bag liso ba? Liso nga imong itanom sa yuta, hilom ra na siya. Usahay imo ra nang mayatakan ang iyang kanang gitamna niya, pero hilom ra na nga mo trabaho hangtod nga inigsunod nimong balik mga pila ka tuig. Hala ni lagi ni kahoy. Wa lagi ko kita anis una. Nanalagi ni mangga. Oh, didto ra to yuta hilom ra pero magsigi ginaglambo. Lingay mong tupad ina pila ka raffle tickets imong gipalit. Nya moingon na siya secret. Ang pasabot ana wa gina ni palit. Di ay palit hilom lang. Hilom lang. Kada adlaw ka mo palit, hilom lang. Nya unsa may timailhan? Nga naa di ay ning atong pagsigig palit aning suporta aning atong proyekto. Una, mudaghan atong halin. Nga karon ang atong halin naa pa sa 724 ka tickets. Nya ang atong gikinahanglan mga 200,000 ka tickets. Pila na lay kuwang? 199,900 676. Sakto ba? 724 may ato rong halin nya 200,000 at least 200,000 atong target. Sama na. Mo lang na no. Ingna imong tupad, ingna nindota ka no ikasunod semana mahimo na ning 100,000 ka tickets ang halin. Ana. Mao ra na iti mailhan. Pero kinsa may nag-contribute? Wa lang tay i-announce. Wa lang tay i-announce. Nga naman, hilom lang aron di ta maliwat sa mga buangong mga politicians. Hilom lang. Why announcement nga si Kuan ni palit og 25 ka stabs. Nasa dapat tay kana ganing one stab challenge tag 20,000 kay 100 nang usa ka stab. Nana say tulo nga ni pledge. Tulo. Di lang nako isulti. Tulo na kabuok. Muna. Nya ikaduha timailhan kung nagtinabangay ta mutubo ang mga proyekto dinhi sa atong palibot sa atong simbahan. Mahuman tingali ang bell tower o kaha mahuman na ng atong adoration chapel makasod na ta diha. Nya niingon man ato mga advisors nga mga engineers mao may among napamalandungan og sa mga contractors nga sa sitwasyon nato karon murag lisod pagyud tukuron tong dako kay nato diring activity center kay erratic kayo ang ekonomiya. Ginagmay lang sa ta basi kani mga bangko nato ato ning mailisa no aron di na napaakon inyong mga lubot diha mga buko-buko ana o kana ba dihang atong atubangan katong way of the apostles or kariba diring urat sana mortuary ato bang mahimo manggawas gina
Mag-anam nagkanindot ang atong palibot, mauna na siya ang gitawag og nahimong uluhang bato sa kanto. Basig wa gid mo ron ganahin nga mopalit og ticket, raffle ticket. Inyo ra ginang gi-reject. Unya mao day na gikinahanglan sa inyong kinabuhi. Basig katuo mo nga kining akong maintenance, kining akong pagkaon, kaning gasolina mao gid ni akong paliton. Ay na lang ng ticket, unya na lang na. Ala, inigabot ninyo dito, ikaw niya, mamatay mo. Inigabot ninyo sa langit, basig ang ipangutana dito, moingon dayon pila ka ticket ang imong napalit. Siya nganong ticket man, Lord, para man to sa akong simbahan. Para man to mulambo ang simbahan. Imo manong gisiguro ang lawas nga malata. Tanawa, di ba, igo ra kang nahumag pamahaw, giatake dayon ka. No, ana, wana, humana ka. Onya, ang imong kalag, unsa may makalimpyo ato, ang imong pagkamatinabangon, ang imong pagkamanggihatagon. Gani, gisulti gina ni Jesus, kung gusto kang malangit, ibaligya ang tanan, nga imong katigayonan, ug ang halin, ihatag, ngadtos mga kabos, ngadtos mga nanginahanglan. Mo na iyang sugo, wa siya maingon ibaligya ang tanan niya, kaon gyud maayo, kaon gyud. Kadto bitang dato nga ningon, uy kadako na ning akong umaabot nga ani. Padak-an ko ni akong budiga, unyab akong tigumon ang tanan, unyag matigom na ang tanan, maglingkod-lingkod ay kung ingon ko undo pagkahayahay nimo, naa na nimo halos tanan. Paglipay, inom, kaon, chicks, cats. Lipay-lipay. Yan, ingon na yung Ginoo, hoy, buang, karong gabi mamatay na ka. Gatampuog ang imong gitigom, pero ikaw na naanalas garapon gamay kayo. Ayaw isalikway ang kalag. Muna si San Pedro diris unang pagbasa maisugon nga niingon, ang inyong gisalikway, ang inyong gilansang sa krus, mo'y hinungdan nga nabuhat namo kining tanan nga mga katingalahan. Muna hinumdumi ninyo, ayaw yung isalikway. Tanawa unsay gibuhat sa mga apostoles, nga wa sila mo salikway sa pulong ni Hesus. Wa sila nakuha tibok gabi. Pag ingon gyud ni Hesus, itaktak, wa pa sila kailaha, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo. Nya duol na lang kay sila sa lapyahan, buntag na. Wa sila managana, gitaktak dayon. Unsa may resulta? Naglisod sila bira sa ilang nakuha. Ngano man? Kay bisag wa sila'y gitawag og saktong sabot nga kini makaayo ni or dili. Pero kay misunod man sila sa pulong sa Ginoo, mahimo gyud nang mapuslanon. So ang ikaduha natong hinumduman, ayaw gyud isalikway ang pulong sa Ginoo. Bahala na ning pulong ni Father Siano, isalikway ni. Pero kung ang gilitok sa akong bakba gani, pulong ganis Ginoo, instruction ganis Ginoo, pagtulunan ganis Ginoo, tuhuin na ninyo. Ayaw lang ko. Kana lang pulong. Maulay sunda. Kay ang pulong sa Ginoo, espiritu o kinabuhi. Okay, last na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, mo'y unang mga matay. Lingi Ingna manglimpyo na ta sa atong kalag. Ingna manglimpyo ta. Musunod na tas pulong sa Ginoo. Ayaw ng pulong sa tao. Gugma, pasaylo, kaluoy, pagkamanggihatagon, pagkamainantuson, ug ang pagpakamatay para sa imong isigkatao. Maunay mga pulong sa Ginoo nga kundi lang gina nato isalikway, masulbad ning tanang kabuang, tanang krisis ug tanang problema sa kalibutan karon. Manindog ta mga buutan. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanang mga maayong butang, labi na gyud ang kaluwasan sa atong kalag ug lawas. Busa malaumon kitang moingon, nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nabanhawng Ginoo, Pag-uha ang among pagtuo. Nga ang tibuok simbahan
mabag-o pinaagi sa grasya, sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga ang kalinaw, nga dala sa nabanhawng Ginoo, nga natagamtam sa iyang mga apostolis, mahatag ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga atong matabangan ang mga nanginahanglan ug mapakaon sila sa lawas ug kalag, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton ug ang may mga kabilinggan makadawat sa kahupayan ug paglaom gikan sa mga nagtabang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Nga sila na nag-una kanato makadangat na didto sa tunhay nga langitong kabaybayunan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, baguha ang among pagtuo. Dios among maluluyog mahigugmaong amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang mahigugmaong panagbayloay sa mga gasa sa Paskos pagkabanhaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi ug tabangi kami sa paghigugma sa mga butang sa gingharian sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang gingharian, ang gahumukan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, bantay sa imong makanunayong gugma kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Nya malhitabo ra ni siya kundi nato isalikway ang pulong sa Dios, di nato isalikway ang kaayuhan sa atong kalag. Bahala nag mga daot ning atong lawas. So, salamat kaayo sa namalit na to og raffle tickets. Padayon tagpamaligya hangtod pa ni July 25 atong pagpamaligya. Nya naasad tay one stop challenge nga tag 20,000 ang atong ticket nga kaning Listen, Unite and Build tag 200 pesos. Nya unsay atong mga projects ani? Ang atong bell tower, ang atong adoration chapel, niya ang atong bag-ong CR diha sa kilid, haron di na ta magsigig lakaw-lakaw mari mauwanan pagyod. Niya ang atong sunod, kaning ato na lang isunod atong mga bangko, ato na ning ilisan, niya diha sa gawas, atong himuon tingali ang mortuary o kana dihang sentro. Niya padung na ta nga Luyo. Apil na sad ang atong paghimo niya sa bag-ong kumbinto nga atong gi-envision diha anang dapita sad sa dool na ato rong parkingan nga dapita. So kining tanan mahitabo ra ni kon kita maghigugmaay. Sige. Nya ang atong mass wedding kada adlaw open na ta karon para sa mass wedding anha lamos opisina aron nga maka-register dayon. Nya ang atong DPR nagpabilin nga 80 pa kabalay ang atong matarget nga mahimo, nya 18 pa atong nabuhat. Nya ayo sad mo kalimot sa ato karong adlaw alas 3 ngadto sa alas 5 na atay BOSOM or Basic Orientation Seminar on Mercy. Ato ning gihimo alang ni sa atong pagsaulog sa Divine Mercy nga pista karong Domingo. So dinis atong parokya ni ata dinhi BOSOM karong alas 3 sa hapon. So mga organizations, mga mandated organizations, parishioners o mga ministries, palihog og tambong karong hapon ha. Unya ang atong
High Mass para sa Misa sa Divine Mercy, main Misa, ikadomingo, alas 7 sa gabi. Nga human sa Misa, doon natay short procession, libot lang aning atong Camino, mini Camino Road, nga human ana, manguli tang malinawon. Ana, no? Sige. Aw na day kuan ako ning ipadayog pahibalo kaning musical play nga gitaytulan og The Grease sa atong San Carlos Seminary College karon ning April 17, 18, 19, unya 25, 24, 25, 26. Ang ilang tickets 200 pesos para sa matinee show inig ka alas 2 sa hapon. Unya ang gala show alas 7 sa gabi 500 pesos. Suportahin ninyo gawas nga makatabang mo sa seminaryo San Carlos Seminary College, ma-amaze pa gyud mo sa kanindot sa ilang pagkanta. Nindot gyud ang mangantang seminarista kay bisag yabag di ninyo mailhan. May kaya na sila ana. Agim sa mediha. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.